Pangu sa contact tracing team nagplano nga kuhaan og blood samples ang tanang mabakunahan unya sa COVID nga tagadakbayan sa Mandaue. Samtang masaligon ang chairman sa vaccine board nga musakara ang pagsalig sa mga tao sa bakuna sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Usa sa plano ni Attorney Julio Cesar Intise, pangu sa Mandaue City contact tracing team nga kuhaan og blood samples ang tanang mga taga-dakbayan nga mabakunahan unya sa COVID vaccine. Tuyo niini aron masayran sa syudad kung misagup ba ang bakuna isip antibodies sa lawas sa tao nga nabakunahan. Subay usab kini sa duha ka kaso sa OFW dito sa UAE nga nagpositibo sa COVID-19 bisan kun nabakunahan na. Laing gipasabot ni Intise nga ang publiko gikinahanglan nga magkat-on sa pagpuyo uban sa COVID. Apan mipasabot nga gikinahanglan gihapon nga mutuman sa minimum health protocol. You can live with COVID, but you live with COVID not the usual way. We live with COVID using the new normal, wearing of masks, avoiding crowding, distancing. Samtang masaligon si Kapitan Ernie Manatad, ABC Federation President ug Chairman sa Mandaue City Vaccine Board nga ngadto-ngadto kadaghan na ang mga taga Mandaue nga mudawat sa bakuna sa COVID. Sa pasiunang mga medical health frontliners nga nabakunahan, maayo ang ilang kahimtang. Ang pangturukan, okay raman ang mga reaction so far. Hopefully mo kuan ba mo increase or mo improve ang confidence level sa public. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.